brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa katimaan sa atuang pag-alagad sa atuang Kristong Hari, mao ang paghinumdum sa panginahanglan sa uban. Busa nini atong kasaulugan karon, ilakip nato ang special intention sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan og anniversaries karong bulana. Ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay, ang kaayuhan sa tanang masakiton, ug alang sa tanan nato makaigsuonan nga nagkinahanglan. Sa hamili nga paagi iampo nato ang makaigsuonan nato nga nagsuporta way puas nga mitabang sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Aron kita mahimong andam nga mosalmot nining atong panagtigom pahinungod sa atong Kristong Hari. Hinulsulan ta ang tanan natong mga kalapasan.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Kami kanimo tungod sa Ginoo limayan. Ginoong Hesu Kristo, buto anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa sala sa kalibutan. Panoy kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawat ang among pangamuyo. Espiritu Santo, Iha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, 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 Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan, ug gibag-o mo ang tanang butang. Diha sa imong anak nga si Jesucristo ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangya unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig ka nimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila mahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiog. Ako mismo mao'y magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila, nag-ingon ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakadon ko sila sa walay pagpihig. Mahitungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoong Dios. Pinigon ko ang mga karnero, og lainon ko kini gikan sa mga kanding.
ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan. Tungod sa iya nga ngalan. Gihikiyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulog lana, nagawas gayud ang akong kopa. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, muabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit.
Si Kristo maoy una sa tanan. Unya, musunod katong iya ni Kristo. Inig-abot na niya. Unya, muabot ang katapusan. Ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntogon mao ang kamatayon. Apan kung ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan, ubos sa iyang pagmando ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayod. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanan niyang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok. Sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang iyang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumudoong ako ug inyo akong gidawat sa inyong panimalay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumudoong ug midawat kami kanimo sa among mga balay o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsoon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa
ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ninyo ako paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo, apan wala ninyo ako alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsunan, dili ikalimod nga ang liturhiya sa pulong nining atong panagtigom karon nagpunting sa usa ka kamatuoran nga kasagaran dili ta ganahan mamalandong. Ug unsa man kini nga kamatuoran? The last days, the final judgment. Kanusa gantihan ang mga matarong ug silutan ang mga dautan. Atong hinumduman makaigsuonan ha, nga sa katapusang adlaw, ang atong Ginoong Hesukristo, King of the universe, will be judge, defense, prosecutor, rolled into one. Rolled into one. Unya unsay buhaton niya? He will scrutinize the history of our life, our history of giving and doing, our history of generosity and compassion as key evidence of how our faith has been alive through works inspired by grace. Palihog pamalandungin ninyo, Revelation chapter 20 verses 11 to 15. Revelation 20, 11 to 15. Makaigsuunan, kung nakabantay mo, nakamatikod ba ang mga matarong ug dautan sa sugilanon nga ang ila di ang gialagaran o wa alagari mao di ay kadto ang hari? Aware ba sila? Dili sila aware, no, di ba? Ang mga dautan, wa sila masayod, mo tunong utana, kanus aman man kami, nagdumili sa pagtabang kanimo. Hasta pod ang mga matarong, di pod sila aware nga ang ila di ay gibuhatan sa maayo, mao di ay ang ilang hari. Di pod sila aware. Ambot nakabantay ba mo? Silang duha, dili aware. Pero ngano nga ang usa ka pundok gisilutan, ang laing pundok gigantihan. Tungod sa ilang reaksyon sa maong kamatuoran. Ang mga matarong makaigsuonan, bisan tuod og wala sila magdahom nga ang ilang hari di ay gi-personify sa mga tao nga ilang gialagaran, sila naghimo ra gihapon sa maayo. Naghimo sa angay nilang buhaton. Kay pagkakita nila sa nanginahanglan, ang ilang nakita, a person in need. And I am a person. And for that reason, angayan silang tabangan. Kung naapog ko'y ikatabang. They saw humanity in distress. Period. That's it. Wa na sila ingon nga mitabang tungod kay nagpaabot sila ganti. Wala. Mitabang tungod kay basi nagdisguise ang Ginoo. Wala. Mitabang sila tungod kay naa sila ikatabang o nya nakita nila nga angay gyung tabangon. Period. Nya nakabantay mo, they were rewarded. Bisan og di sila conscious sa reality
nga ang ilang hari di ay is personified diha sa mga nanginahanglan. Unsay leksyon ato makuha ana? That's right. Sa atong pagbuhat og maayo, atong buhaton kini sa kinasingkasing gayod. For its own sake. Dili tungod kay gibuhat nato ni may nalang malangit. Dili. Buhaton ta ni haron di ta maimperno. No, dili na mao. Hinumduman na to, ang mga matarong nining ato ebanghelyo karon gigantihan tungod kay nibuhat sila sa angayng buhaton irregardless sa naabay ganti or wala. Ingon ni ana di ay ang matang sa pagkatao nga kahimut-an sa Dios. Mubuhat sa maayo tungod kay kumbinsido siya nga ang gibuhat niyang maayo makaayo kaniya og sa uban. No more, no less. Naarita sa mga daotan. Unsay nabuhat sa mga daotan nga gisilutan man sila. Sakto, wrong question. Wa man sila gibuhat. May gibuhat ba sila batok sa mga nanginahanglan? Wala. Ilabang gi sa likway, ilabang gidaog-daog, wala sad. Pero nganong gisilutan ban sila? Precisely because wala sila'y gibuhat. Wala nila buhata ang angayng buhaton. Naaunta sila mabuhat, pero nagdumili sila pagbuhat. Why? They did not see humanity in the faces of those distressed individuals. They saw annoyance, they saw trouble, or whatever. Di lang sila gusto nga manggilabot, kay di sila gustong mahasol. Period. Wa sila gibuhat. Pero gisilutan sila ug mapintas kaayo nga silot, eternal punishment. Unsay leksyon makuha nato ani? Makaigsunan, ang hukom day batok nato dili lang tungod sa atong mga nabuhat nga daotan. Hukman sadta tungod sa mga maayong butang nga angay unta natong buhaton pero wala nato buhata. So from now on, let us take seriously our sins of omission. Many times we are so caught up with identifying our sins of commission, what we do that's not pleasing in the eyes of God. Okay na siya, pero that's only one side of the coin. There's the other side. Unsa man na ang wala pagbuhat sa angay buhaton. Nya sa akong pamalandong makaigsuonan og sa akong pagpakumpisal sulod sa hataas nga panahon, akong nakita kining dapita maoy kasagaran mataligaman. Very few of us would confess our sins of omission. Immediately, we identify our sins of commission, but not omission. And for all we know, our sins of omission are worse than our sins of commission. Tungod kay gitukmod sa tinalawan, gitukmod sa kataspukan, gitukmod sa walay pagbati sa uban. So muna atong usisahon ko nung atong ugalingon karon. We need to look into ourselves and ask, kumusta man ko? Kung niining gutloa sa kong kinabuhi, hukman ko sa Ginoo, unsa man ko karon? Karnero, kanding. Nya ang tan-aw nato ang atong mga nabuhat o ang atong wala mabuhat. In our hearts we know unsay atong standing before God right now. Hinumdum lang kong sugilanon, ambot na istorya na banako ni dinhe. Na usa ka adlaw niya na makiigsunan ang mga parokyano nakurat kay dihay first time ever sa ilahang exclusive nga village nga naa dito ang hamili nga chapel nila, first time na ay naglingkod dito nga makalilimos. So siya lang kasing-kasing nganong nakasud man eh. This is a gated community. Ano nakasud maning kagwing din eh. Pero wa sila mahimo kay manimba baya nga magpakita kas imong taras. Padung manimba sa uban likay lang tan-aw age ana. Wa age way nanumbaling gyud. Ang uban ang tinanawan murag kung kutsilyo pa ang tinanawan murag patay na gyud tong maong makalilimos. Hait kay tinanawan nganong naabot ni dinhi. Ana. So pala istorya makaigsunan pagdayo ng bagting para sa entrance hymn, sus nakuratan ang tanan makaigsuonan. Kay ang
maong makalilimos, mibarog, mitangtang sa iyang disguise, og mipaso. Uy, mao dito ilang padrikura. Mipaso. Og sa introduction miingon, makaigsuonan ako ning gibuhat dili tungod kay gusto ko kamo nga i-prank. Dili tungod kay gusto ko nga pakaulawan mo, i-embarrass mo, dili. Dili tungod kay gusto nako ipakita nga santos ko kamo, dili. Ang akong katuyuan ra gyud ini ang pagpahinumdum kanato nga sa kaulahian we shall be judged not according to our achievements, not according to our status, not according to our fame, kundili giunsa nato pagtratar ang labing nanginahanglan sa atong katilingban. We shall be judged according to how we live our lives in relation to the twofold commandments. Unsa ganito? Love God above all else and love our neighbors as ourselves. Matod pa ni Archbishop Fulton Sheen makaigsuonan, love of self kuno without love of God is dangerous because it becomes selfishness. Love of others without love of God is still dangerous because we end up loving only those who are pleasing to us and discarding those who are unlovables. So ang sakto gid ay magpares gid ang duha, love of God and love of neighbor. Ini kalawat nato ato hangyoon Ginoo sukad karon tabangi kami nga kun mohimo manggani kami og acts of charity from now on, Lord, we should do it always inspired by love, not for any other motive. Haron niya ang pagiha ang among mga buhat imong kahimutan o ginigabot sa panahon nga kami muhatag naghusay sa imong atubangan, maluoy unta ikaw sa paghinumdom kanamo. Amen. Uban sa hugot nga pagtuo atong isangyaw ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot na kalibutan. Amen. Mudangop kita ngadto sa Dios atong Amahan, ang tinubdan sa tanang butang maayo. Uban ang mapaubsanong kasing-kasing, pangayuon nato kaniya ang tanan nga atong gikinahanglan aron kita magpuyo diha sa iyang kahayag. Langitnong Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa among pagtuo diha ni Kristo ang Hari, isipon namong mas bilinhon ang mga butang sa gingharian sa Dios labaw kaysa mga butang dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maningkamot
nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan ug sa wala gipakataw nga mga kabataan, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sa kanunay tinguhaon namo ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang masakiton ug sila nga nanag-antos makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Itong Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga matuhuon nga nihalina makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Langitong Amahan, sud-o nga kaming imong mga alagad ug patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gipadangat uban ng pagtuo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi nini ang katawhan giuli ni Kristo nga anak kanimo. Magpadangat unta kini sa kayo sa kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tibuok kalibutan, sa Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nga na kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pagtuaw. Santos kayo di kao Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao.
trabaho, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kahaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Hingpiton ta karon ang atong pag-ampo ug mapagdaig pinaagi sa paghulam sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Tumarang imong pagod, tingin sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inono aluwasap kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
kaharian, ahang gahom o ang himaya. Hatod sa kahanturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya, na moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apang ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. What bread is there to satisfy us? Whose hunger is for life? What fruit of earth can fortify us with gentle strength and strife? Only this bread with you within us, your life made of flesh and bone, can purify and unify us into one body, one people, all your own. Rise, King of ages, our eyes are your throne. Glory, we glory that we are your own. Your people are
Before all nations we take our stand, the Philippines for broad. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, ang kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingharian nga tuhonhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mangluhod palihog. sit sempiterna gloriam, civitem sine terminum, nobis in patria salutaris vicele panis villa premunt hostilia darobor per trenoque ovino
sed se eterna gloria vitam sine termino nobis donet in patria. Bagting naman. Nasa ulog na ang misa ato ang daygon og pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Diyos. Christus vincit, Christus vincit, Christus, Christus emperor, Christus vincit, Christus regnat, Christus emperor. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.